mga kalisod iyang isubi. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo ang kopya nini. The Entrepreneur. Biographical, Inspirational, and Motivational. Kuha mo ni ini nga kopya garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo personal mo aris kagayan di Oros City. Di ko gusto may padala ninyo sa courier, kamo yun ang mori na rin. So, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa pagbatuloy ng libro. Makita na ang kamot sa Diyos na nagagiya siya nga Ug ang usap-usap nga pagi. Nga kamusap magkasuportar sa atong media ministry. Pagkuhaw sa mo ni Ining, Happy Family DVD. DVD. Nga aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag-isyo sa family. So, kini mga kaigsunan, 18 ka-family problems, 18 ka-family issues, o kada family issue gisumpayan ug muhaum nga doktrina. So niya ay 18 usab mga kaigsunan. ug ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, wa mo'y access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gikumpay mga kaigsunan. Niya din, o ang katapusan nga gusto ni promote mao ang hermeneutics. Naay ta'y hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kompleto ni mga kaigsoon. Kuha mo nini, tutulo, o asa inyong gusto. Ang panagong balikot. Sa matag-kuha ninyo ni ining materials, gikan sa ISIS Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa ginawa. Salamat. Happy Midweek Prayer sa Tibok Kalibutan. Ang atong SNS Media Ministry makikauban kaninyo gikan sa atong studio sa Kagenor City nining atong tulumanon oras sa atong leksyon. Sa pagsugod, mag kita bugtong og makagagahong nga Diyos na nagbuhat sa langit o sa yuta. Salamat nga ikaw, maluluyon mahigugmaon og mapinasailoon. Dawatan kami ni mo nga imong mga inanak mga pitasaylo, O balang espiritu, mukunsa kanamo, kami karun nga naminaw sa sa yuta. Sa imong mga pulong, aron among mga sabtan, kung sano pagsabwag ang maayong balita ng gitahas nimo mo katapusan Iglesia. Salamat kay ikaw nagatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Ginusos Manuluwas. Amen. Sa makausap pa, kami sa atong SNS Media Ministry, mag-apebalo ka ninyo, nga sa Dilip Madugay, available na sa online ang atong materials. Sama sa atong DVD, sa atong happy family kumpaylisyo sa atong wali ug hermeneutics nga mo ang pag-explain sa mga teksto sa balang kasulatan labaw sa tanan ang atong libro ma-online na pag-download nimo imo ang babasa ang atong libro happy tagyot hopefully mga kaegsunan atong nanging ikabutang sa atong online karung kaigsoonan ang atong listen ang usa ka version ng guluhan, the everlasting gospel ang walay katapusan nga maayong balita ang usa version mau ang maayong balita nagapadayon sa walay katapusan maumahura ko ni mga kaigsonan ng tumong. Pero ako lang ipili kini nga version tungod kay medyo ganahan ko sa iyong format. Kini good news that continues forever. Ang teksto atong mabasa sa Pinadayag 14.6 O unya nakita ko ang laing manulunda nga nagalupad sa kalangitan nga nagdala mayong balita nga walay katapusan nga isultik kini sa tanang mga tao nga nagpuyo sa yuta o ang mayong balita alang sa matag nasun trebo sinultian o mga katauhan Pedadag katursi Sa daang tugon mga kaigsunan ang mga nagapalibot, mga gagmay ginharian sa Israel, magsisimba og mga Diyos-Diyos. Apan ang Israel nagasimba sa matuod nga Diyos, nga nagbuhat sa langit sa yuta taong butang nga niya, nini. Maong nga si Moses, nagpahinomdom sa mga Israelhanon, sa Deuteronomy 6.4 nga nagyon. Paminaw, mga katawan sa Israel, ang ginoo mo ay atong Diyos o ang ginoo mo ay bugtong nga Diyos. ng Diyos. Kanang pulong paminaw, gikan kana mga kaigsunan sa pulong Hebraron Shema. Kining Shema mga kaigsunan mauni ang ginihimo sa mga Hebrohanon na preambol sa ilang pagampo. ang pulong sima buti pasabot, paminaw. O sa may paminaon, atong balikod, paminawa, nga ang gino'o maong atong Diyos ang o ang gino'o mao lamang ang bugtong na Diyos. Busa ang pagampo sa mga Israel. Hanon, ginahimo nila kining pulong sima. Buti pasabot, paminaw, bugtong na Diyos o sa Diyos. Kay ang sima o pagpaminaw ng sa mga katawan, gagdiyo sa doon plano. Nga wala laing alagaron sa iyang pinasay ng mga tao siya ragyod na nagbuhat sa langit o sa yuta. Tungod kay kining atong iglesia, mauman ang nagdala sa minsay sa tulok ka mga manulunda sa 14 ng mga kaigsunan. Di na nato kini na kita mag-usa, mag, mag maminaw ta atong pabinaon kini. Kay kini nagapahinumdom doon ka na, to, na kita ng mga pundok sa mga katawan sa Diyos, adun ay sulim ni nga katungdanan nga gitahas kanato nga ipawali ang mayong balita sa pinadayag 14. Kung atong tanaon ang sinulat sa pinadayag, daw makahadlok mga kaigsunan, daw makalibog. Di siya na mga mananap na sukad masukad, wak na to na magkita. Hmm? Labi na spinadayag, trisig. Saan naman ka mananap ay Pito ang ulo na punog sungay? Niyan ay mananap nga daw nating karnero apan mananap nga mapintas? So, magkahadlo kung imong tanong apan kung imong tugkaro ng sinulat sa pinadayan. Di na ito ang ay kahadlo. Ang ay kita malipay. Kaya ang pinadayan nagsulting nga adunay ayang ang espesyal ng mga tao nga sa ragang pagdaog-daog magpabiling kining iyang espesyal ng mga tao nga matinumanon ug mainunungon kaniya. Pinadayag uno, uno pa sa tris. Kini mao ang pagpadayag ni Heso Kristo nga gihatag sa Dios ngadto kaniya sa pagpakita sa iyang mga ulipon ining mga butanga na sa dili madugay mahitabo. Iya kining gipaybalo pagpadala sa manulunda ngadto sa si iyang ulipon na si Juan. sa mga kaigsoonan. Usbong kuno na to gamit kanang punong si Juan Revelador. Dili Revelador si Juan. Kung dele si Kristo moy Revelador na nagreveal ngadto ni Juan mga kaigsoonan. So ang pinadayag, sinulat ka na ni Juan, dili revelador, apan sinulat ni Juan, sa gireveal ni Jesus Cristo kay siya mo'y revelador. Ha? Revelator. Ang pa, nga skini magadala o pagpabatood sa mga pulong sa Diyos, mahitungod ni su Kristo, bisang pastanan nga imong nakita, bulahan siya na nagabasa sa mga pulong, sa mga tagna, o bulahan sila na nagapaminaw, o nagabantay, sumala sa nasulat ni ining katapusan sa mga adlaw. So mga kaigsunan, bulahan kita nga nagabasa sa pinadayan. Bulahan kita mga kaigso ng nagatuman sa unsay gisulti sa atong ginoo. Pusak kung imunta na ang pinadayan. May kini na ginuhisos sa dakong paglaom sa iyang pag-anhi. na ang katuyuan sa pinadayan. Bisag unsang kagubot ang magyan sa mga, mga katawan sa Diyos. Ang mutiwas nini ni mo ang pagbalik ni Jesus. Ang sinulat sa pinadayag unsa kadako ang gugma sa Diyos sa iyang mga katawahan, sa iyang pagpasaylo, o katapusan sa paghatag sa bagong kinabuhi. Ang pinadayag 1.5.6 na na si Jesus na igugma ka na to, na pinagi siyang dugo Nahimu kitang gawas nun gikan sa marautat natong nangabuhat. Kay si Isos mo'y nagbuhat kadato ng mga pinili, nga mahimong mga hari og mga saserduti sa Diyos o sa iyang amhan. Kining maong mga kaigsunan, may saad na si Jesus mupuyo kauban ka na Ka iya nang hunungon ang kadautan sa sala nining kalibutana. Apat sa pikas ng bahin ang pinarayan, nagpakita na adunay manulunda na naglupad sa kalingitan. Nangatadlas sa tebok naong sayuta na nagdala sa mga balita na si Jesus mo ang atong kinabuhi kung imuntan -aon, ang tulok ka manulunda nga mga mensahe nagsugod sa pag-ingon og nakita ko ang lain manlunda nga nagalupad sa kalangitan nga nagdala sa mayong balita na walay katapusan so mga kaigsoon manlunda nga padlas sa tibok kalibutan og ang dala maayong balita nga walay katapusan. Busa, importante gayud ang minsay sa tulok ka mga manlunda. Kahit kini mo'y nagdala sa walay katapusan ng mensahe. O atong sabton mga kaigsunan, kung sa kining minsay sa tulok ka mga manlunda, ako na nang nasaysay sa biyagig leksyon kung di nato masabtan mga kaigsunan unsa ang buhat sa Dios ingon e nga siya maghukom nga mo sa unang manulunda nga adunay paghukom nga niabot na ugon niya ang ikaduhang nga manulunda kinahanglan atong sabton ang pagkagunob sa Babilonya. Og ang minsay sa katulong nga manlunda atong sabton nga kung ipamugus na ang marka sa mananap nga mapintas. Sila nga kadawat din ang marka sa mananap nga mapintas. May agom sa kalaglagan. ni ang sumari sa misay sa tulo ka mga manununda. Apan sa pikas nga bayan ang maayong balita mo na si na matay alang sa atong mga sala. Ikaduwa, na mayong balita nag-asulti ka nato nga si Jesus mibako gikan sa mga patay alang kanato. nato. tulo ng mayong balita nga si Jesus na igugmag nag-amumag ka nato. busa kinang kita mutu sa iyang kamatayon sa kalbaryo sa krus. Maunay ang sumada sa gitawag mayong balita nga walay katapusan akong usbon. Ang maayong balita nga walay katapusan, si Kristo na matay. Tungod alang sa atong sala. Si Kristo na banhao, Tungod alang gihapon ka nato. O si Kristo nag-amuma ka nato. Mauhinong nga kita, mutu gayon siyang kamatayon nga kini alang gayon ka nato. Mauhinong ang maayong balita nga gidala sa minsay sa tulok ka mga manulunda. Kung imong sumadahon ang sulat ni Apostol Pablo, mga mo kini. Ang Diyos naghatag ka na to. Sa managayaon o libre kapasailuan sa atong sala, tungod kay siya na luoy ka na ang sumada sa sinulat ni Apostol Pablo, ikaduha, nang iyang kaluoy mga kaigsuonan iyang gipakita ngan kanato tungod kay siya balaan man Ikatulong, tungod sa kaluoy na hinluan kita mahinungdan nga atong gidawat sa si Jesus ikaw pa nga nagpakita siyang gugma samtang kita makasasala pa. Wala maging mo ang Mag-good boys, una mo. Mag-good girls, una mo. Una ko, mamatay sa Kalbaryo sa cross. No. Namatay si Jesus sa Kalbaryo cross, sa cross. Mga makasala patang dagko, mga kaigsol. Gikuha ni Ginoon Jesus ay ang kamatayon. Nga naman, kay ang Diyos na ligot-gut batok sa sala Og ang kaligut-gut sa man batok sa sala, kamatayon sa tao mo'y maaguman. Apan iyang gidawat ang kamatayon, aron siya mo'y mudawat sa kaligut-gut sa man batok sa sala. Kung di nato dawaton si Jesus, sa iyang kamatayon sa Kalbaryo sa cross kita, personally, mo'y mag-anto sa silot sa sala ng mga kamatayon. Ang planos sa kaluwasan mga kaigsunan, tanawaragun sa kamayong Diyos. Wala pa isa lang kalibutan. Wala pagani gani gila lang ang kalibutan na anay plano sa kaluwasan. Dos Timoteo 1.9, Titus 1.2 Kinigsun, nagapasantok ka na to. Nga ang Diyos may plano ng daan, wala pa ang tao. Ang Diyos na maayong balita, wala pa isala, Busa, gitawag kini, maayong balita, na walay katapusan. Kagikam pa sa sinugdanan sa mga sinugdanan, na ana ang maayong balita. Busa, kining tulok ka mga minsay sa manlundang, nagasulti ka na to. Sa sugilanon mahitungod sa kaluoy sa Dios. Nga mao kini ang gugma nga naghatag karatong pabor. Kasaysayan kini sa gugma sa atong manluas. nga ni kanato. Nga gugma sa atong manluwas walay katapusan o walay limite. Mao ni ang unod sa maayong balita nga walay katapusan. Di nato gyud matugkat ang gugma sa Dios nga walay katapusan nanhi kadato. Gigugma ta niya. Gipili niya nga siya mamatay. Aron lamang walay usa unta nga mawala ang plano sa pagluwas kanato mga kaigsunan dili kini resulta sa diha nga nakasaan tao diya nadaan ang plano sa kaluwasan sa wala pa makasala ang tao kaya ang mata sa Diyos na nakakita sa unahan nakita niya sa umaabot unsa kanila ad ang pagpakasala sa tao busa ang plano sa kaluwasan wala mo butho sa diya nga nakasala si Adan o Daan na ang plano sa sa wala pa makasala si Adan o Apan kining maayong balita may tungkol sa kalawasan sa tao, kini nag-function karon og sa umaabot mo ni gitawag everlasting gospel. Aparang tao may kagawasan sa pagpili. Gawas noon siya. Kung ang yawa ba mo yun ang alagaron o ang Diyos ba mo yung alagaron, iya ka ng pagbuot o pagpili. Kaya ang Diyos ni di, pwede maglarang sa tao na walay kagawasan. Dili siya nagabuhat sa tao ng mga robot, mga kaigsunan. O go! ang tao gilalang sa Dios nga adunay kagawasan nagpasabot nga tao adunay gugma og ang iyang pagpili gugma ang nagtuklod nini. kung mopili nang tao makapili siya O dautan iya nang kaugalingon pagpili Apan mga kaigsunan, gibuhat sa Diyos ang planos, kaluhasan sa pagluwas ka nato sa wala pa siya na siba, magkasala sa tanaman sa idin. Elijah White, Bisaro page 22. Ang Diyos wala magmugna sa planos kaluwasan sa ultima ura. Wala siya magplano mga